Karong adlaw palagton ti ka. Makalakaw ka. Woo! Oh, mas maayo no, salamat kayo. Wow naman! Wow! Wow! Lakaw ka gaon. Asam dah? Di ko kalakaw lagi. Sakit kaya kong tiil. Sumuli na. Ba't lang ngano ni siya, kaliter man siya. Asakto agaon, na ako'y kailang manambal. Kung matuo ka. Oh, legit ka nang manambala. Oh, legit kayo. Touch rin gamit na mutambal na. Ayaw lagi ka na yun. Oh, paano? Nga, bahon ka. Bahan lang, go. Sige. Tara. Timing kayo, Ford. Kayo nag-orasyon na. What? Dayon. Tanawa gaon. Latag-anan na yung bisagwa pa siya kita sa tuwa. Ayaw na kita ni. Ay nga po, Noy. Oh, saya to. Tambayan ka lang niya. Lingkod, lingkod. Lingkod. Ano sa'yo problema diyan? Ang galirong tiil. Gano'y maglisod mo yung kuglakaw. No? Karong adlaw palagton ti ka. Makalakaw ka. Woo! Oh, mas maayo no, salamat kayo. Barog. Di, gano'y sakit kayo. Barog. Di, gano'y, di kinpadanoy. Barog. Time sa noy, usaw na. Barog. Ipokpok ko na si mong tubra sa diya ka barog. Hala na mo din, kalakihan ng inyo. Hala, grabe kayo. Epektibo tambala. Nakalakaw naman. Gaon. Epektibo ka sa tambalsa. Na hindi epektibo nga martilyo gigamit. Ang basta mo lagi na yung puro lagaon. Ihikos ka hadlo. Martilyo gigamit.